Hashtag Dear MOR Pansamantagal. Wag yun na solusyonan ba? Feeling na ko may mga kumpanya nga mo offer karon sa trabaho kang kuan ba? Kang Wendell, no? Kung pwede pa lang tinuod biya na nga ang struggle karon is kung tigulang na ka, maglisod ka og catch up o maglisod pug ka makipagsabayan sa mga bag-ong nga mga graduate. Mao bitaw kita mga katong or katong pareha kang Wendell nga kana bitaw medyo nailiwit na sa panahon mga nanginahanglan ra bag trabaho di update pud ka. So nay social media diha, di lang sige text diha, sig tan-aw sa mga kagaguhan sa mga joke diha. Di ba tan-aw ninyo ang mga things na makatabang sa imo, maka-update sa imo. Unsa ba din ng kuan? Di ba moingon ang uban, di ko kabulog text, di lang ko mag-text ay. Yan ang mga cellphone ay. Update gyapon, dapat touchscreen gyapon para makabalo unsay mga apps na di mga apps. Sa nga apps ninyo kay kuan ra pud, mao ra pud mga games ra pud inyong ganahan. Di wala may knowledge ana dito mo sa mga apps nga utility, kumbaga magamit nimo nga app nga uy naman di app nga pang kuan no murag makabalo ka nga straight na ba niyang akong gigabas diri or dili. Yan na ba? Mga utility apps about the stars kay basin day dito ka makatrabaho sa kuan astronomy. Sin astronaut ang imong bossing unsa ba ka ha? Napod sa YouTube, kung sa YouTube ka dili ka dito katong sige lang chicks diha sir. Dito lagi ka gatan-aw sa mga sexy ba. Dito pud sa katong natay matun-an kung carpentry ba na siya yung ganahan, welding, mga maayo nga mga design, unsa may bag-o karon nga ganahan sa mga clients. Kana itong kung mahilig kang nga na or kung sa music ba ka, unsa may mga maayo karon nga mga style sa music or kung sa mga video making ba ka para ni Master Poppy naabay kuan ang uban kay di na ko mag-drone. Uy, okay na ni kung handicam ba. Na, example. So, parang mahimo na kang limited ana. Dapat dapat day makipagsabayan ta. Imbis da kan kag experience, dapat mas maayo lugar ka sa mga kabatan-unan karon kumbaga. 'Di ba? Eh dito ka imong puruhan ang imong experience. Pero lisod gid ang panahon kay Wendell, ang mga opportunities ng labay na, no? Nilabay na ang mga opportunities o kani nga mga moment mas priority ang mga kabatan-unan sa iyang line of work. Hinoon ga online siya, di ba? Na may mga ginagmay nga online pero unsa ba kay problema aning atong drama tonight? Dito ba nagproblema sa reaction sa iyang misis? Ako ipatawag karon katong mga nakaagi o mahimong house husband para makabaluta kita nga mga ulitaw pa mga bag-o pang minyo para makabaluta nga lisod ba na siya, dili ba, unsa bay dapat bantayan. Katong mga nakaagi sa pagiging house husband, nakaagi or kamulo house husband karon. Kasi na si tatay diha mo kasi pila na ka years nga nahimong house husband. Pwede mo mutawag sa 0937 3731 674. Tawag na. Basin na mo kuan diha 18 years old. House husband na atong gipangita. Hello, maayong gabi. Hello? Hello, good evening. Hello, good evening po. Good evening, sir. Kinsa ni sir? Ivan po. Si Ivan. Pila edad na to, sir? 29 po. 29. Naging house husband po ikaw, sir? Opo. Karon hantod karon. Oo, hantod karon po. Okay. And ang imong wife is unsay trabaho?
Call center agent po. Call center agent. And then, ikaw, wala ka na katrabaho sukad? Nagtrabaho po, And then, pero nag-resign lang ko sa iingon niya na ako lang daw mo resign kay kamay na po sahod siya daw na. Ako din. so nag-ila mo as call center agent. Po. And then, Sa birthday sa kong po. unya, dili pwedeng pareho mo og trabaho lugar dito sa inyong office? Gusto ko yun na may bata ko yan. So inyong na pag-isip-isip nga ikaw na lang sa kay murag unsa man kanang double ang iyang sahod kaysa sa imo? Oo ko yun. And then pag agree nimo unsa imong nahuna-hunaan? Maglisod ba ka? Nakulaan ako yung isip ko yun na nakuhaan dahil sa balay na siya na trabaho. Asa, di ko kasabot sa imong kuan palihog lang kog hinay or kuan sa imong radyo. Kay murag echo man ka. Dili kayo kasabot. Okay lang yun. Palayo gamay, palayo. Okay. So, unsa to imong gihuna-una? Ang ginawa ko yun na mas lisod kung ako ang nagdala sa balay tapos siya ang trabaho. And then, parang nahadlok ka. Oo ko yun, nahadlok ko na masumbat na akong gikao na siya nagtrabaho na lain tayo. And then, pila na ka years ka nangingana? 1 year kapin na ko yun. And so far, unsa man imong kuan? Okay ra? Dili okay? Ako ko yun, dili gid okay ko yun na ang lalaki gid magbanta sa bata ko kasi na ang mama o hindi trabaho. So unsa inyong plano? Unsa imong ginahimo samtang kuan bagyapon kay mga online job, sabi nga ni Wendell? Oo ko yan, nag-online job ko yan. Akong di nag-fill ko sa mga baboy, akong di pang kuhan picture na. Baligya baboy. Oo ko yan. And dako ba nigtabang or gamay ra gyapon kay tabang sa financial natong aspect? So ko yan, sakto mo sa mga ang kanya akong gibuhat eh. Dako gyapon kita ni. So far wala pa may conflict. Wala pa ko yan. Unsay dapat nga naa sa usa ka lalaki para makaya niya ang isa ka pagiging house husband? Unsay kailangan nimo nga Buhaton. dili or kailangan nimo nga batasan or unsa ba? Ang dapat lang ko yan, na open-minded lang gawin ko yan. Tapos patas ang pasyensya nimo ko yan. Mora din akong mas istoryana. Ang budgeting nakatuon na ka. Oo. And then sa inyong pagstorya hanay wala man kakagi kaning murag gipa-feel sa ubang tao nga unsa man ka bay ikaw may house husband wala man kakagi pakaulawon unsa ba ka? Akong mga barkada kaya ginakansawan ko yan na ako na daw mama, ako na daw papa ko yan. Pero dili na ako ginaw-naw na ko yan eh. Para sa akong bata lang ito yan. Dugangan pa ba si baby? Dugangan pa? Sakto na sa kuya rin yung lisod pa karon. Pero kanos man ang last time? Kuya? When was the last time? Gahapon lang. Pero kuan lang kanang hinahinay lang lugar. Ay, ana lang yan. Family planning ang tawag ana, di ba? Kailangan gyapon na siya kay siyempre. Di pa sabot nga house husband ko di ko pwede mahimong ko andi busing. Who's your daddy? Bita so unsay imong kani sa mga katubitang problema ni Wendell nga ang iyang asawa mismo nga si Feli. Muoy muraga push siya iya o sa ba sobra ra ba tong ingato? Wala sobra na pud ko yung ginabuhat sa bahay ko yan. Unsay nakasobra? Wala yang gipamukha sa laki na dang ubos na dito ya ba na dili na niya kaya buuin ang pamilya.
Para di maayo kuya. So, Wala- unsa ba wala ba'y karapatan day si Feli nga maging ato nga siya may trabaho sa tanan? Kung love niyang lalaki kuya, dapat yung panggapon kuya, kung unsa yung nasa lalaki yun, kung sumabot niya. Kumbaga ang iyang gibuhat is gidown niya ang pagkatao ni Kuan, ni Wendell, no? Oo kuya, mga ginang ginabuhat kuya. No? Instead nga i-encourage niya nga kaya lagi na nimo. Ana, di ba? Oo kuya. Na nasamot na hinuon, no? Paminaw nimo mo na matun-an sa mga babae karon. Dili mo tanan ko kuya nga. Sige. Mayo, salamat kay tanan sa imong kuan sa imong insight about kaminyoon, about being a house salamat husband. kuya. Salamat po. Sige, sa imong salamat kuan. kuya. Nagay-request? Kuya, kuya, kanang Mona Lisa lang kuya, kan Jericho Rosales. Mona Lisa? Natugna ba na siya? Mona Lisa. Ay, Nat King Cole man eh. Wala man ko kang Jericho. Wala. Halik na lang kuya, halik. Halik na lang. Aegis. Sige, salamat kuya. Sige. Another caller po. Salamat kayo ha. Another na po nga caller nga mo sharing house husband. Hello? Hello? House husband? Hello? Hello? Ikaw tong na house husband? Ha? Nana kay husband? Opo. Imong husband mooy naa sa balay? Oo. Ikaw ang ga-working? Oo. Pila na mo ka years? 6. 6 years. Pilay anak? Po. 2. Duha. Unsa akong itawag sa imo? An-an? Tawagan ako kay. Had-had? Or alipong? Sige. Sa unsa na lang. Sige, akong itawag sa imo kay Zoraida. So, Zoraida, sa imong, pila to? 9 years? 6 years. Naa ba kay kanang gi-encourage sa imong bana or na-discourage ba imong bana? Unsa ba? Unsa may nahitaboan ng kuan? Wala din siya nangitag trabaho or nag-resign ba siya? Unsa ba yung Wala nahitabo? kaming murag saya, murag na kaya ang pagdili na siya ganan mo diyo. Ay, isa. Nagkuan ka? Naka-loudspeaker ka? Wala. Naka-headphone? Wala. Unsa ba ni? Di kay nako madunggan ning imong kuan. Naa ba ka sa CR? Di kay nako masabtan. So, unsa to imong gingon? Dili siya ganan mo. Ganahan mo trabaho. Bisan giingnan na nimo. Oo. No, unsa may imong kuan na strong bagyog ka sa imong kuan nga dapat magtrabaho naka lab. Naa naman siya ano kuya, pero kanang naagid ang ulit ng pagliniglalis kay gusto lagi na ako nga magtrabaho siya. Kanang gusto na po na kung ako ang sa balay. Unsa day imong trabaho? Kung lang kuya, yung gamay lang, good sales lady. Sales lady. Unya siya sa una, nagkatrabaho siya sa una? Nagtrabaho siya sa una. Nag-guard sa sikad ko. Iyan yun to. Unsa to? Nag-guard? Nag-drive sikad. Nag-drive sa sikad. Okay. So, nag-drive sa sikad. Kabalo ko, naghinahinay ka na imong bana sa kilid, no? So, nag-drive siya sa sikad. Wala ba siya hilain nga kuan panginabuhi pa? Nga pwede sa iya? Kaning nagdako, magudtog kaning kuya kanang iyang lula, iyang lula siya gasalig. So, ang iya na ng batasan. Oo. Unya, imo siyang, saan mo, naminya dyan mo? Oo, nagbinya maybe. Pero, wala naman all. Kaning, naabot yun sa punto yung magbulag-bulag. And then, nga naman, sa mga dahilan? Murag ako na yung napulaan mo.
Kanang gusto ko na ko i-try nga ako natin yung mga anak. So, as of now, bulag mo? Kami murag bulag. Murag bulag. Murag bulag pero kita lang. Oo. Ay, gakita ang mga kuan. Kailangang magkita. Oo. Itong na yung mga bangas. Sabi. Sa day, bungot. So, na yung mga yung as at the same time, murag kuan lang mo, lagyo lang mo sa usa-usa. Oo. Lagi lang. Pero ang financial karon, ikaw ang kuan karon sa financial? Oo, ako kuya. Ako yung Pila ka po inyong anak? Isa lang? Dua-dua. Duha-duha. La. Duha sa iya, duha sa imo. Ano lang? Dili, dua. Duha. Sige, lain mo sa duha-duha. So, duha inyong anak, and pila na yung edad? 8 o 7. Sa mga elementary. Oo. And then, naglisod bag ka anak karon? Kailangan ba nimo nga ka-partner nga murag musalo sa mga financial nga mga gastuhon Oo. in the future? Kailangan kayo kuya. Gamay na di. Dili na dyan ako pag malaki kong sahod. Mm. Kaning kila ko kung anak. Pero kulang din kayo sa amo. Wala ba siya ikuan? Wala siya kanang promise sa inyo? Ang iharan ingan mo kung mga kita na siyang trabaho. Muhatag siya. Mukhang sa mga bata. Unya, pila naman na kay months na giingon niya? Isa na katuig yun. Wala kaya po ikaw saban. Pero I think no, sa ako lang naibawaan, pwede man na nimo kuanon like idaan sa legal nga pamaagi. Kay ang usa ka lalaki kailangan gyud siya gyud ang mag-provide sa kuan according to law. Di ba namin na si kuan nga kanang sustentuhan gyud nimo ang imong anak. Wala siya bisag dili sa nagpisiya wala siya. So mao lagi para mapugos siya unsa may mga pamaagi, di ba? So isa na dia ang legal nga pamaagi, mag-adto ka sa PAW, unsay matabang nila nga para mas mapugos inyong kuan, imong husband or ex-husband unsa ba ka nga para mo trabaho siya mangita gid siya guwi kay or else mapriso siya or something. Margi nga na ba kay dili man good mahatag, parang dili siya ma-trigger nga maningkamot. Oo. Di ba? So, kumbaga, in a way, makatabang ka sa iya, ana, nga para marag ma-push nimo kay di man madalag storya, didto sa legal nga pamaagi, unsa pa mailain, pwede ka mo storya sa iyang, na siya magpapa, ana? Wala lang. Nasa mama, pero minyo na kuduglain. Lagi, Wala na. Sa iyang apartment. kinsa may iyang gatuuhan? Sa iya, karoon niya, murag wala na. Lagi, Kaya niya, ang iya, mungod karoon niya, sige laglaga, barkada, inom. Lagi. Mawala ang niya na siya. pila iyang edad ron? Ha? Pila iyang edad? 29 kaya. 29. Dili ba katong kuan, katong unang nga color dito siya mao. Bitaw. Anyways, sige. And muna siya akong advice sa imo and I'm sure daghan pud mag-ingon nimo ana nga naman po yung mga kanabitong sa I don't know sa City Hall ba na siya or sa mga VAUSI, Violence Against Women, kay karapatan biya gyud na ninyo nga masustentuhan ninyong mga anak. So, pangayo lang og tabang dito kay dili makatabang si Master Poppy. Mga trivia ra guni ako dani. Kay dili pwede ingana para sa ako okay ra mahimong house husband ang usa ka lalaki basta kay naningkamot siya na siya sa balay nakiuban siya, di ba? Nakiuban siya sa banay sa mga struggles. Dili kay mugkuan lang sud siya, ingon lang siya, yaer ako dani. Laki ko dani, ako'y busing. Nag-call gyapon siya kuya. Ansa? Nag-call gyapon siya sa mua sa una. Oo. Tapos dining niya siya na wag napulaan na daw siya sa sitwasyon ng inana na daw siya kami. Ako siyang gimnan ng trabaho siya.
And pili man siya gusto. Isang dili pa man siya, wala pa siya may nakita na trabaho riyan. Wala na ko kasabot na yan. Dili na siya magpuyo o balay. Actually, ang kuan sa kay Wendell, naglisod mangyapon si Wendell, no? Pero actually, pag naabitag yung kay determinasyon, mapangitaan dyan na ni mo paagi, eh. Bilig lang ko kang Wendell kuya kay siya. Bisag inana na siya nung kamot. Big siya. At least ba ka na part-time mo? Sugod lang kag part-time, what? Kabalo nga, maabot na ng panahon, regular na ka, di ba? Oo, pero ano lang, hinahinay lang gid ba? Pero ang importante, naadiha ang kanibitang kaning porsigido ka ba sa imong pambuhaton. Kay kung wala kay di ka porsigido, wag gyud kay maabot ana. Nga dali ra mo give up nga tao, medyo wala pa gani opportunity unya mo give up ka pa. Di ba lisod kayo? Anyways, dagan salamat ha, at least kuan kanang na side sa wife pod. Sa imong request, Kaya, tumahan ka na. Tumahan ka na by Noven Bilyesa. Unsa imong kuan kaning napaka greetings diha, wala? Wala na. Salamat ha. Off the pod siya, 10 minutes. Another caller, kay napatay 5 minutes para sa imo. Lisod kayo na kung ingana ang sitwasyon kay dapat mangyud unta ang lalaki gyud ang dapat magtagana og material sa pamilya. Pero sa pagkakaroon, mangyud lisod na kayo ang panahon mao nang kamong duha kinahanglan maningkamot aron tagan-an ang panginahanglan sa inyong family. Hello? Hello, may gabi, Brad. Nakaka-relate ka kang Wendell, Brad? Oh, yeah. Ay, imong kuan naka-loudspeaker ka? Wala man na po. Ay, doon lang gamay sa imong kuan. Kay dili kay nako. Unsa man na naka-headset ka? Wala man. Hinay lagi. Ha? Na. Sige. Unsay pangalan, Brad? Yan na. Ian. Yan, unsa imong kuan yan kasi natian yan, nahimo kang house husband sa una? Oh, karon yun, Mr. Karon, pila ka years? Kuan buko pa lang. Unsa? Buko pa lang, wala pa na. Wala pa nag-year. And so far, unsa man? Unsa yung mga problema? Dili man dyan nga kuan po. Pupusit ni Mr. Ay, sakay di ka na ko badunggan ba? Kusgi lang daw gamay. Imong tingog. Wala. Unsa to? Mr. Ha? Imong signal. Okay na. Imong signal. Hello. Kana. Unsay imong ingon? Pupusit man sa kuha, Mr. Paul. So okay meaning okay imong sitwasyon karon. Oo. Unsay hinungdan nganong okay? Kaya itong kuan mo na ni Mr. Paul. Kung ako kayo sa trabaho mong go. Dili mo ko naman mabadyo sa mga kuan ni Mr. Paul. Yung kwarta niya. Dili mo dyan nagabala na sa pop. Dili mo bisag pagkaon na mo. Palikor ng kuhan. Ready-made na daan ba? Okay. So, instant. Oh. So, siya nga babae, medyo naanad siya sa una, nga na. Oo. Aha. Trabaho na, dili mo po kuhan mo sa pop. Na-expire po ko. Dili mo na pagkataram dito. So, siya may nakatrabaho ka rin. Unsa iyang trabaho? Sa pop. Unsa iyang trabaho sa imong asawa? Nasa iyo kumpanya mo sa pop. So, marag supervisor, ana? Dili po. Pero, dako-dako, pwede na. Oo, regular na mo dyan sa pop. So, pwede kaayo sa family. Okay. Part po sa ko mo sa pop. Okay ra mo sa ko sa pop. Kaya mas anad mo sa balagot. Okay. So, siya, wala siya naka-feel og something. Ha? Wala siya naka-feel og something na gansi siya. Dili mo sa pop. Timan, kabalo po dyan tayo. Lagi po dyan sa trabaho. Kabalo po dyan pag-uli niya. Kabalo na dyan sa kinanglan niya. Dapat baton po pag-uli niya. Wala ba yung mga kantsa o imong mga naaguman sa imong barkada? Dili man po Mr. Cook. Okay ra. Kabalo naman siladaan ko Mr. Cook. Ako naman,
sa balik pag sa mga po. Anak So, mo gudahan, pero so mo kumbaga- nilaki mo sa laybay. So kumbaga murag na give and take na ang naitabuan ni karon, haom ra gid lugar. Oo. Unsa may imong maingon sa mga lalaki nga murag adi man pwede nga house husband ng ang lalaki, Brad? Kaya wala mo kumasa po. Unsa imong maingon sa ila? Kan magod na ko sila kaysa sa iya mo gud. So depende ra sa sitwasyon di Sa ay. muda na anad sa panimalay na ko. So depende sa sitwasyon kay ang inyong sitwasyon parang uniquely Kung ako mo gud ang pasagdan master po. Maglisod gid mo. Dili man niya buhat ang kinahanglanon so dili ko na mabudget ang kwarta. Tugit sila may magsalik na may palit sa gawas. So far, pang matagalan na gid ang inyong kuan ani. Ikaw na gid ang house husband. Depende lang po dani gamit ko. Depende ra sa moabot. Okay. Pilay anak ninyo? Isa pa master po. Isa pa. So dugangan pa lugar, ana lugar. Buhod. Ala. Grabe nga. Ano lang, depende ra gid gyapon sa dagan sa panahon. Sige, sir. And say message nimo sa imong asawa nga grabe ka masinabtonon pod. Kwan. Wala man susunod. Pagdungon. Unsa na? Nasa sabungon? Wala na duty man. Na duty. Sige, sa imo na lang kirida, di mo sa imong asawa. Bag na ako. Anyway, salamat kay ha. Sige, master po. Salamat sa imong Pwede mo request. Oh, sige, answer man. Beauty calling white. Oh, sige. Dedicated sa imong asawa? Yes, master po. Ay, di man siya makadungog. Buhol. Di na ako ni-play. Ito, salamat. Sige, master po. Salamat. There you go, mga pamilya, mga migs, ang atong tulo ka caller nga nag-share sa ilang pagiging part sa atong story nga pansamantagal. Ang working mom o ang house husband. Sana dagan mo na learn, no? Ako dako kay kog na learn ani. Pohon maminyo ta at least dapat gyud paningkamutan gyud ang kailangan paningkamutan kung di ka gusto nga mahimo kang house husband, di ba? Pero kung okay ra sa imo pod, napoy pag-adjust depende ra gyud na sa inyong pagsasama, pag sinabtanay, di ba, sa usag-usa. Kumbaga, in my own opinion, kang Feli ko murag dapat advice na ako si Feli nga dili nga doon iyang husband nga isalikway niya. Di ba? Di ba? Mas maayo nga i-encourage, matagag pasensya, and then tabangan in a way nga ikaw mismo kung nakay mga connection diha, gamiton nimo para matabangan nimo husband. Di ba? Kaysa pasagdan lang lugar nga ingana and then ikaw ra gyapon ang magbagutbot. So, tinabangay biya gyud ng family. Family is love. Da. So, shout out lang ko dia sa mga working moms and house husband nga naminaw karon. Salamat sa inyong pagbilar-bilar. And sa tanan nga mga single nga gusto maminyo, and I'm sure magamit na to ni mga pagtulon pakabot sa panahon. Wala na ko igon time. This is Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now. Tomorrow alas 8 gyapon ko og alas 10 gihapon ang atong Dear MOR after sa MOR University 2.0. Tomorrow's episode, ang title is #Dear MOR Noon at Ngayon. Aba, unsa kani about paminaw data? Dear MOR. Yan kasi ang mahirap sa'yo eh. Akala mo kontrolado mo lahat. Ayaw mong makinig. Kaya ayan, tingnan mo yung nangyari. Para kang batang sobrang tigas ng ulo. Parating sinasabi na alam ang ginagawa pero ang totoo, naliligaw ka, Remy. At ang mahirap doon, ayaw mo magpatulong. Abangan mamaya
sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Noon at ngayon. Siguro reminder ni atong mga pabida kaayo nga kaya niya ang tanan. Okay man gyud ang nakay confidence, no? Pero basta manubraan pud ang confidence mo ni may tabo. Di ba? Kana bitang dili nimo yung saba nga luoy na day kay kastanan. Ang murag pride pug kay kastanan ba nga. Ibis kailangan na nimog tabang. Wa ka na nga tabang kay piling nimo madaot imong reputasyon ana. Diba? Dagan sa ato ana. Super ma-pride. But anyways, tomorrow yan. Atanginan ninyo. And sa mga si Bilar sa Dear MOR, dagan salamat sa inyong stanan. Grabe, good birthday! Sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay kay mukis na pug gobe. Every night you kumukis ana, be ready na. Tapos mga kamay kay mukis na pa sa ilok. Ready? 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 I love it. Basa na. Nagbasa lagi na. Now believing you with a quote, kasabihan gikan sa kwento ni Wendell sa hashtag Dear MOR Pansamantagal. Walay perpekto nga kaminyoon. Ang importante, wala lay mo give up.